lawas diha man para abtik inyong lawas mahimo pagpanikay-sikay kada adlaw. Magluto taro kaning bulalo. Maluto kan mong bulalo, pilianan nyo pang bulalo gyud nga karne ha. Kanang na siya ay sulod bitaw nga kining sana bone marrow. Ay sa dapit na stuho dugay. Ano siya? Balo na nang magbaligya sa karne ana ingon mga para pang bulalo. Sunda lang yun yung guide nga kung pumunta kayo kaning mga templada na nasa text. Kaning na mga lamas nga ingredients sundaran na ninyo katong wala pa kabalo kung sa pagluto ng bulalo ilami kaya na siyang kanon ng bulalo kanang murag ang uber kalami kining higup-higupon kanang para sa itong mga minom-inom yung hangover amyo ka basta mag-inom-inom ka mo na maghigop ka bulalo pagkalamiya mo ni akong higupunon kanang nahubog-hubog ko niya. Pero di na kayo kung inom ron kayo makadaan mo na sige kag-inom mo dia may mag-food trip ka permi kada adlaw nakikwarta pa dito yung mga lutuunon then magluto ka malingaw pa ka kag-inom madaot mo ka pero pwede ka mainom ginagmay lang pangkatulog ra pa sa usa ka gabi usakap na hinihinay ta kay murag kaedad na ba alayan ng kaedad na kanyang masiki kagina imuhan niya kaon po ay po palagi kaon kay mga daot po ng sobrang kagkaon sakto ra niya malingaw ka ka na magluto ito pero niya malingaw ka masiki kagluto magpagkaon ba huwag tayo laing lingaw sa itong kinabuhi ang tao mangita maglulingaw ito gusto tang malingaw magluto ito ta pindi sa imong hilig hindi ka hilig ng luto-luto kada mong hilig mga sports pero ako hilig ko magluto-luto good man magluto tarong bulalo para malipay ta makakaon ta balang pobre basta makakaon ka lang daghang salamat po sa mga suporta sa atong Facebook page o sa YouTube channel. Salamat sa nag-subscribe. Itong mga bago po nakalandaw sa atong video, please like, subscribe sa atong YouTube channel o sa Facebook page. Okay, follow. Daghang salamat ninyo. Have a blessed day.